Ato sang paminawon kining atake sa usa ka magwawali sa 70 Adventist. Iyahang giatake ang Santo Papa mahitungod sa adlawng ipapahulay. Ato nin tubagon mga viewers. Basahan ang tikno sa atong taas. Unang mapintas na mananap, grabe katampalasan sa balaod sa Ginoo. Ipoplio matud pa niya. Poplio the 14, reject the Adventist Sabbath and declare Sunday the Lord's Day. Grabe gid katampalasan kining tawhana. Ginugo gid siya ni Satanas. Kaya nga no, ang gisugo sa Ginoo nga balaod na adlaw ipapahulay, mabasa nato diya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Inumduman mo ang adlaw nga Sabado. Mao na sugo sa Ginoo tahinumdum. No iya lahi. Tandi the Lord's Day. Di na magita mabasa nga mismo si Jesus diyang pagkabanhawa agin ingon nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. So, tinugo gid siya ni Satanas. Ano? Masahon na to ha. Musa siya ka sinugo. Si Satanas napungot sa mga tao nga nagtuman sa sugo ng Diyos. Ano to Bible? O na nga. Pinadaya kapitulo 12 bersikulo 17. Aton pa dinhi. Aton tubagon mga kaigsunan. Unang punto, ang paghatag sa adlawng ipapahulay sumala sa imong gibasa sa Exodus 20. Dili man ang 70 Adventist gitagaan ana. Ang gitagaan ana sa Ginoo ang mga Hudyo dili Kristiyano. Unya nagclaim mo Kristiyano, layo ra kayo ang inyong pahom-haom. Ikaduhang punto, sumala sa Deuteronomy 5:12, ang giingnan nga bantayan ang sugo o adlawng ipapahulay nga sugo ang mga Israelita dili mga Kristiyano. Nya nganong kamo nagpakahudiyo man mo nga sumala sa 3:9 sa pinadayag ang kanang magpakahudiyo sinaguga man na ni Satanas. So kamoy nasumbalik sa imong statement nga matud pa nimo nga ang Santo Papa iya siyawa. Ang gitawag o gi-statement sa Santo Papa insakto. Iyang gisalikway ang adlaw ipapahulay sa 70 Adventist kay dili man kamo gitagaan ni ana. Wala may 70 Adventist gitagaan sa Ginoo ni ana. Ikaduha, ang gitawag pagkabanhaw ni Kristo mao man na ang giwali ni San Pablo sa 1 Corinto 15:14 kung si Kristo wa mabanhaw kawang atong pagsimba kawang atong pagwali. Unya sumala sa 28:1 ngadto 9 adlaw man nga Domingo si Kristo nabanhaw ug mao kana ang pagsimba nga atong mabasa nga gisimba siya sa iyang pagkabanhaw sa iyang mga alagad. Busa insakto na ang giingon Santo Papa, ang imo lang yung hunahuna tungod kay wa lagi ka angay sa imuhang gitawag ug wa mo dawat sa inyuhang gitawag doktrina nganlan day ninyo og Satanas. Mo ni mga kaigsuonan ang mga tao nga di kadawat sa kamatuoran bitaw, dili ka mao mo gitawag adjust ilang kaugalingon kung lahi og baruganan. Busa dili ta magpariha niini nga klase sa mga pangutok kay kini sila mubo ra kayo o kining gitawag og panglantaw sa pagsabot sa kalibutan mahitungod sa adlawng ipapahulay. Ang adlawng ipapahulay rest day kana sa pagtrabaho sa mga Hudyo aron makasimba. Ang atong rest day isip Kristiyano mao ang pagkabanhaw ni Kristo. Muundang kita sa pagtrabaho aron makasimba kang Kristo. Mao na atong reaksyon. Daghang salamat o mayong adlaw natong tanan.